tandaan ini kayak turun kan? Yes! Hugot segment na! Good morning, Brigada Jun! Mayor ng Rivera o si Brigada Leila Dakwa. Kuyawan ko na. Nakuyawan ko kay pag-inunan ko tama ang si Mayor. Ayan. Okay. Sanang katanungan, dalian nyo. Sige. Suka sa ulan eh. Ikaw ang masuk dari ya? Seri